Ni saat ka, mubalik ka, human sa unong kabulan. Sa pagsanig kong hilabihan, nisukot ko imong biyaan. Apan sa himan-himan, imura kong gikalimtan. Ayaw pagsad kung dili mong matuman, para di ka masalikan. Doon naman tatay kisabutan, unta tumanon na to ang tanan. Ako kang gisuportahan para sa imong kaayuhan. Dili lang tani mo hikalimtan, na doon na tayo gipanumpaan. Nganong imo man kong gibiyaan, imo pagyud kong gipasalikan. Nga magkontakay ta sa WeChat, sa Skype ug sa Facebook. Kung mutawag ko, kontaktin ka, grabe akong kabalakan. Nihayag na lang ang anak, asa ka kanila ka. Ayaw pagsad kung dili mong matuman, para di ka masalikan. Doon naman tatay gisabutan, unta tumanon na to ang tanan. Ako kang gisuportahan para sa imong kaayuhan. Dili lang tani mo hikalimtan, na doon na tayo gipanumpaan. Pero honest man kay kunin mo, kay balog yung taon ang Ginoo. Adlaw gabi ako nagtrabaho, ikaw na gyud ang inspirasyon ko. Ang tawag mo maoy kalipay ko, grabe na gyud intaw na akong kami nga lima. Asahan ko kanimo ako yung gituman, tinaakaw sa akong buhay. Ikaw nilang akong pagkaslan, sa bisan asa pa na simbahan. Palihog lang tuuhi ko, pinangka ko sa ligi ko. Wala gilaing makabukan, sa gugma kong gihalad nimo. Wala ko lang makapapag ning gugma ko para kanimo. Sorry ha, wala ko kagunta sa diskarte mong bulok. May lang ka sa storya ni pasalik pa ka sa akong ginikanan, nga imo kong unungan ug hangtod sa lubnganan. Pero kung sana karon, asang imong giingon? Ayaw kong sa mukha, kay buwag ta, nag-move on ako, masagbain ako. Dili na ko ni mo, kasagtog sakit, kay nibiyak kagalit. Dito kas imong kapit, kung magkakabait, ako na lang iyotong, ako na lang iroong. Dili yun kitang duha, ang magkadayon. Pasensya na nakoy ako
kaya ba mansag ko nanakay imuha kaya nga kung gugma mura ang lisensya ma-expire siya kung ika'y dili na makaya busa ayaw na ko nga kaya wala na kang duha ay dako sa muka kay buwag na ta naka-move on ako pasagdain ako dili na ko ni mo di sa tuwag sakit kay nibigay dito kasi mong kabit kung magkukabait ako na lang iyotong ako na lang ginoong dili yun kitang duha ang magkadayon Kasama sa asugong makong kanimo na hanaw kay karong nakailan ako sa batasan mong hugaw ngano ka oy nganong dire man ka magmaoy check. ayaw ipamugos ka ng gugmaw Check mic 1 2 1 2 check mic 1 2 1 2 check mic 1 2 Check. Ayok sa muka kay buwag na ta nakamuon ako pasagdain ako dili na ko ni mo bisag buwag sakit kay nibigay ka galit dito kasi mong kabit kung magkakabait ako na lang iyotong ako na lang ginoong dili yun kitang duha ang magkadayon ayok sa muka kay buwag na ta nakamuon ako pasagdain ako dili na ko ni mo sakit kung ibigay ka galit dito kasi mong kapit kung magkakapait ako na lang ito ako na lang ilaong pinipipit ang duha ang magkadayon. Thank you so much. Thank you. Oras alas stress from the doors. Okay ba akong audio diha sa man eh? Pulihan na to ni ganang mahalon bi. Wala ko malipayon ning microphone. Bro, sa ba? Check mic 1 2 3 4 5. Sige pa rin ka na or isa ka. Check mic 1 2. Hey sese. Hey check. Hey check mic 1 2. Pakpa. Ay kabese. Kabese sa akong live karong mga kuan ay gala alas 3:33 atong oras Disyembre 2 tuig 2020 o nga pasayloag yung kunin nyo may gala kayong sound tamang yun medyo busy ang inyong ayaan mo nang medyo dagan mga gipambuhat pabisi-bese murabag na kwarta. Pero aw man di ay, aw na dyan, ay, mayong hapon, sa man akong may, di ko ganahan eh. Bati ni basta mga baratuhon lagi. Mangita tag-sponsor aning microphone, o pakishare na diya, pakishare ha, kadyo lang ha. Di ko ganahan, pero ko ganahin aning tingo gani, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, okay. Anyway, so namalit pa ko mga bagong gamit, basig kaning microphone mo usa sa tong pulihan dapat. Kay atangin ninyo actually kani akong gibuhat karong mga simanahan nagpractice lang ko. Kay ngano man. Sige ina rin ko ngano man. Why? Mga monitoring group, aminaw ako sa on air. Ba't di ko ganahan sa kong tingog sa microphone? Mura ganang sa pa nasa langob na mura ko nasa high time. Oh, di ana din tingo di sa high time they have their points. Check na ba? O sige, pasan ko na nato din sa Sagatos para sugdan na nato atong gugmang giyahak ron. Na-practice ko karon diri may gala kay sugod mga sunod semana siguro. Madunggan na sa mga pipila ka mga radio station di lang sa Cagayan de Oro all over Mindanao. So natay mga partners sa Misamis Occidental area, Bukidnon area, sa Caraga region, hopefully sa Lanao, Madayon o sa mga uban pang mga area sa Misamis Oriental.
So mo na, so nag-invest ako sa ubang kwan diri. Mo nang medyo murag wa ko ganahan ani akong microphone, ay murag di ko ganahan sa quality. Sabay, saba. Gunahe. Murag kuan, murag lata, char. So sige na, hello sa kuha na to na ipasang ko sa katuans. Pasin lagi na late na sa ko dapat mga alas 10 or earlier tana ko no. What you think? What you think? Unsa dapat ang oras ko nga kuan? Nagsugod ani. Hello ko sa nakaroon sa mga opisina kung asa mo na minaw karon. Ha? Hello sa intanan. Aperti kayo mo. Lagi agrabi yung kayo eh. Jongjong, Giliano Ilivera, Berry Straw, Myra 5 Espino. Wala ako naka-ribbon karon. Nag-order na kung ang mga 12. Kasama mo sa iro! Pag-iihaw paliyog sa iro, gusto ko kuhan. Okay, anyway. Myra 5, Steve Francis, si Whatever Ann, hello. Anthony Van Boylens, ang baboy na hilang sila Skin Joy Valley Bologa, Myra 5 Espina, ka-cute. Ay, muna yung ganahan ako. Wapagay ta nagsugod sa atong drama, na rin mag-send of 50 stars. Rysel Joy Vertudaso, I love you so much. Salamat sa imong 50 stars na kayong gyud ko nga. Tama na. Tama na. Si tama na. Ingon ko nga basta 50 stars. Lamia, uy. Kana. Basta 50 stars. Lamia, uy. Mao galing, di ba? Sa may feeling, di ba? Lami kayo. O makayong yung ka mga igala nga kung ikaw mo hatag og 50 stars. Tungod kay naghatag kag 50 stars, mama. Sino change ang switch doy? Tungod kay naghatag kag 50 stars, Ma'am Rysel, nakayong yung ko nga usa ka ka. Puro mo nabunggag akong kuan. Na, kalain. Lain magtingon. Kabalon ako. Naipurag minamuno na yung mga. Sige lang ha, kay. Namalit ako mga gamit din na kuan. Kanang pangkuan yun. Pang broadcast. Yun. Again, kaya nag-send ka 50 stars, isa ka ka, Mahirap, hay! magandang dilag, Yan. puso ko yung nabihag. Lagi, kusuga sa effects. Eh. Da. Kusog ba? Okay, sumura to. Salamat kayo. Impox, Banjo, makamingaw ang MOR. Naman mo na, mingaw to talaga. Mag-move, walang giingon nga, mag-move on na to. Saan tamang yun, namang yun na. Salamat, may hapon ni mo din nga tago 50 stars. Oga. Bagay kayo sa imong balay, akong baligya, smart. Sana? Boss Born, bagay kayo sa imo o sa imong balay akong baligya, smart home divine sense. Gibaligyaan man dayon ko. Wasay pasampol diha. Okay lang tingong murag youth nagitutukan og mic. Bacolio, Ralin, Greg na si Bak. 100 na, sige na. Miss those days with Tita B and Mami J. Malamang tiguwang na ni. Rob Goodboy Mabanto watching from Iligan City. Brother! Weng Ratonil, musta naman ang atong mga kuan diha? Unta na po diri sa Iligan. Nabay community radio diha. Asher, oy! Boss Asher, amahan, kumusta naman Boss Asher? Ang atong mga kuan, constituents. Where sa naman kagiput ni Lord, ha? The same ra ba gihapon? Si Jade Kabingas naghatag og fake stars. Pinuko ninyo.
Joseph Remy Sarabida, si Loding Mabunay Damba, mga taga-Salay, Zinel, taga-Salay, pa-shout out. John Clyde Duay Lungson. So kung mag-uba ng kuan duha ka duhay lungsod, 4 lungsod na, 4 lungsod na. Glenda Galarpi Kapin, shout out ko DJ Burns from Taiwan. Sinel, Vanessa Uwayo, Uyaw di ay. Alona, hello sa Intanandia, salamat. Sa mga naghatag og stars, salamat kay ninyo ha. I love you all, you guys. Thank you very much. Pakpamakahilak mo sa tao eh. Dakong tabang na nasa kong pamilya. Ma'am Rysel Joy Vertudaso, ang imong 50 star, makatabang na nasa kong pamilya. Okay, 111 na sa akong gi-promise mga igala. Sugdan na nato nito seremonyas diribi. Ready na ba ako mga kanta diri? Jud lang bi. Library. Tapos, familiar ano eh. Ay nala search. Diyan lang kayo ha. Kumuba niya akong mga Kumuba niya akong ikon. Worse, sana may worse. Wait. Gugma. File. Ito lang ha. Import. Pumili ko ikuan diri. Asa mga kanta ko yung nangawala. Sana man di. Oy! Ito lang kayo. Nag-import sa tag mga kanta, mga igala. Para natay song. Okay. Salamat. Kasi lang kayo. Hanggang dyan lang di kayo. Ay! Sis ko Lord. Nara. Okay, very good. Library. Ayun. Nakita rin ako may gala. O, ready na? Okay. Tala to ba i-play na to? Bi ko mo play na ba? Op, kadyo lang. Palungon. Okay. Okay. So, na nato ang seremonya sa mga igala. Pasaylo ako sa mga sala. Kaya nag-practice pa ta diri. Thank you. Salamat. Salamat sa pagpak. Salamat. Alas 6:44 na. O, ganyan na atong letter for today. Kisa ba itong letter sender karumbi? O, di ba nakita ninyo nga, ako na lang kamot yung kakakita mga igala. So, ni kalakihan niyo. Napay kamera nga murag koan. Glutathione. Web camera with glutathione. Alas 3:45 yan natong letter karong hapuna puslan man way nagmahal kadyo lang.
Di Dear Tita B, and the place to be, guwapa ko diri. Regards ko sa imong teddy bear nga nasa likod. Bukalit yan na siya gliho karon man lumbag itag pandagan dari ba. Nara po ni mga aw-aw sa iro. Ako di ay si Ruby Ann. Og tana, matagaan ko ninyong kahayag sa akong sitwasyon. Nga naman, ngit-ngit. Basi kulang lagsuga na langga. Ako si Ruby Ann. Bako lang nakipagbulag sa akong live-in partner. Di naman ko malipayon sa among panag-uban. Muna nakipagbulag ko. Bisan pa man og nami anak. Mo magwitambag sa akong mga way puangod na friends. Mo na itambag sa akong mga friends nga tungod kay di na daw ko malipayon og laing kay ni maguban-uban na lang ka sa imong kalibin kung tungod na lang og para sa anak. Bosa kung if you're not happy anymore, might as well end the relationship. English. Bosa! Ningo na lang ko nga mag-focus na lang ko sa akong self, di lang sa akong mag-uyab-uyab, di lang sa akong magpatunto ani mga lalaki, ang mga oipuangog nga sira. Ay, sas, ambot lang ilan ni mga lalaki. Mayroon sigig saad-saad, pero once makuha na galing, basta maligwat na galing ang angang ligwaton, ambot lang. Mausap na gid ang tanan. Mo nang di na gyud ko nagpailan. Mo nang naiuban mga lalaki na nga pa-cute-cute sa ako, di gyud ko magpailan, bahala mo diha. Kaya kung una-una, mag-focus na ako sa akong anak, nga kami makahatag og o ako makahatag og nindot nga kaugmaon sa akong anak. Hantod siya na nanguyab sa ako nga si Andres Bonifacio. O si Andres, kanang hubuan ka ba, Andres? Mo na paingon niya nga. Nanguyab siya na ako, ringgil ko nga dili ko. Labi na si mong purma nga chick boy kayo ka. O bisa pa man sa iyang pamugos, wak yung kumusugot. Kay lagi gikapuyan ako ug di na ako gusto magpailad sa mga lalaki. Okay ngali! Naitabo! Ay so, sige ka balik. Kapila naman ko si Kingon ni mo lagi. Pasaylo ako, pero di lagi ko gusto lagi manguyab karon. Pasaylo ako ko, Andres. Grabe ba eh. Nga naman yun nga, di magigamasugot na ako. Kasi doon na lang, kaya man ako dawato ng imong mga kagapon. Willing ko nga, mahalon ka, panggaon ka. O willing ko nga ipakita sa imo ko unsag yo'y tinuod nga pagmahal. Atika-tika na po ninyo anang mga style ng mga istorya ba? Kanang mga inganang nga istorya nga. Kaya sa inyo kong alagaan, panggaon. Sas, naghanang kayo mga lalaki, mga mga istorya.
Kana yung nga panggaon ka, mahalon ka, nga ikaw rin mong prinsesa, nga pero sa paghuman, pag mauyab na, pag makuha na ang tanan, maligwat na tanan, matilap-tilapan na ang tanan, wala na yun. Mausap na yung kinaiya, sus, parihar, yun mo. Kamo, tanan mga lalaki, parihara mo. Grabe po kayo eh. Grabe po kayo ng istorya eh. Tungod lang lugar kay muna imong kaagi. Tungod kay inadang imong kaagi. O sa lugar dayon? Imo din pira parehaw ng tanan mga lalaki? Hagas. Batakar man kay. Dili tanan lalaki gabinuwa. Mao ba? Kabalok ko kamo mga lalaki, simple ramang yung gayo na inyong gabuhaton. Permiro, buhaton ninyo ang tanan para simple mainlab ang babae. Kung pwede palang ihatod ninyo door to door. Tapos kung gutomon, paspas pa kayo mo sa kilat mo, abot na mo, padala na ninyo mga pagkaon. Di ba? Tapos pag medyo kung mawala og ka ng kuan, kung walay load, mag-load dayon mo kay para manawag, magpa-unlig yun mo para tawagan everyday, ama. Pag mo yun lang galing mga gutom sirit dayon mo, padala mo pagkaon. Tanan lang yun buhaton ninyo, para lang yun taon nga ma-in love me. Tapos, pag-abot din sa punto nga ma-in love na dayon me, nahulog na dayon me, so siyempre, mubika na dayon me. Palamian mo yung istorya. Diba? Tapos pag makuha na ninyo, malamian na mo, no kami sa mainlove na po dayon may tarong, diba? Unya, pag humandayon, kita mas tama na, inyo na nakontanan, inyo na nasulirap na mo mata. Di mo na ninyo ni mura o gang sugba nga gibali-bali, gihayang kulob, hayang kulob. Pag human sa tanan, dayon, diba? Malain na din mo, wala din mo ganahi. Tapos makita na po mong na mas bago pang labas nga babayi. Taon sa mandayon. Sa may resulta. Di nga. Biyaan din mininyo, anak. Paghuman sa tanan mo. May talag pareha mo ni Chess. Katubang dating drummer ba sa South Trains ba? Kato siya mo'y grabe yun. Pero sa imo, naambot lang, di ko magsaling ni mo Andres. Grabe naman ginay mong kalagot sa tanan mga sa tanan mga lalaki. Burag advance sa kang mag-isip ba? Wapay yun mo na, di ba pwede nga testingan lang sa nimo? Ay lang sa gukusog tagot, pero ay lang sa pugupog ngipon nga manguyab nimo. Kay taon sa mandaong ka. One time lang, bihang nyo lang ko. One time lang. Ay lang ko pungi. Manguyab lang ko sa imo, bin. Sa bagay, kung di ka makauyon sa akong buwan, di pwede di mo sugton. Ang importante diya, nga taga ilang yung gigayon. Bisag gamay lang yun kayo yun nga kuhan. Nga mapakita na ako, mapadayag na ako sa imo. Nga tinudaan na yun ako, Oy, day. Naon sa mga kaday nga? Wa man kay gawas-gawa sa imong kwarto? Maluwi sa kasi mong bisita nga ganina raman na nagulat sa sala. Gilangaw na lang na. Ay, dasag di na siya, Tanaw na to kung asagid sa kutob. Kay pengon-ingon siya nga, iyagi daw buhato ng tanan, bahala daw. Sisag di na sa diha. Kabalumang ko, nga lakay pangit na kuhan. Pangit na kagahapon, pero nakita man ako aning lakiha nga. Mura magbuotan. Katulad ang primero niyang bisita, Dre, ingon ka nga, lain og dagway, marag ninyo og dagway, hugaw tuhod, marag wala kay kaugmaon, tanganong karon na usab man ka. Ay, dili man. Kay, namagiingan nga sa primero lang ka barag mausap, pero nailaman gid nako siya. Nailag yun.
Unsa man ang imong gawiran sa imong kamot, ha? Gitagaan naman sa kag envelope nga na 5,000. Kita ko kumulita. Dili man sa ingon nga gitagaan ko nag 5,000 na usab na dayon ko. O sa pagtunin sa ako, mabayaran ko? Ganahan lang ko niya kay buotan. Kaning 5,000, dako naman po ning tabang ako. O tanawa ka? Permiro pa, paingon-iyon ka mga, di ka ganahan na niya. Takalong, iwitikan lang ka 5,000, na usab ka na dayon. Sa panahon karon, dapat medyo think wisely. Kisa may muhatag ni mo 5,000, be. Tamo biyang sabot, kay matagbisita 5,000, mo nang niingon ko nga bala pag Lunes Santo Bernes bisita. Bao dahil nga matakadlo na sing ani diri di ay kay matagbisita 5,000 bayad nimo di ay. Kisa may suka-suka sa nanguyab nimo, be. Kinsa may naghatag sa akong 5,000. Di malipay pagaling ka, kay at least din ako mangayo nimo. Kisa dagan kay nagbisita di sa imuha. Gwapo lagi, pero way kwarta. Daghan kay ko'y makita na sa Facebook nga mga gwapo porma, mga tisoda porma ray daghan. Pero ang mga butang puros inutang, way bayad-bayad. Di lagi ta maninood diri. Pag hinahinar kong babali mo dia, mabi, nung dumi ba nga, nabi at mga viewers, maigo biya sila ana. Ay, tinaw mang yun. Tinaw mang gina kong nakita nga, usahay nga namang yun nga, porma pa imo, dato kayo. Pero, sos, grabe. Mas ganan pa kuhan nila kiha kay kanang, kuhan ba? Kanabitang, kanabang, simple kayo, na t-shirt ra, pero tanawa tanawa. May kwarta na 5,000, katong imong ngayaw ni Masas, porma kayo, pormasas. Grabe kayo, pandatog sininasas. Usahay pa, taksi-taksi pasas. Pagbisag piso, wag yun, makahatag na ko, purigaba. Soon sa manikaro, basta makahatag si mo, okay na dayon. Ay, romang ka. Pero sa tinanay lang, walay binuang anis, Makita ba na ako aning tawan nga murag, tinanay mong po niya, ha? Tanawa, Ganina pa silang 2:00. Ingon ka kay mag-CR lang ka, 5 na ka oras, wakay gawas-gawas. Naon sa mga kamaluoy sa gawin? Tanawa na, Loy kayo. Nalanay nagitaw ng ice cream yung daladala na nagtulo-tulo na sa salog. Sige na. Gawsi dito, gawsi. Labi man po nang magawsan ka. Si magawsan? Alam mo, gawas ka ba? Sige na, gawsi dito. Maluoy ka dito. Ila-ilaha ang tao. Kung dili ka sud, ayaw sud ka. Pero at least, itry nga imo siyang ila-ilahon. Salamat ni gawas giga mo galing ni gawas na ko. Ay, katulgo naman ko O grabiha po mo pagaling paggawas gani 5 ka oras ka dito to. Pagbalik katulgo na rin ka. Tulgo na kayo ko. Labi gay. Samo, ikaw bitaw Andres ba? Ikaw gasuhulan pag mo akong mama ba? Sabi, pagtunin mo sa akong mama, naog kwarta? Nagpasalamat kayo yung mama kayo, nagpahangyo. Actually, yung pangayo, 10,000 yun. Ha? Oo, 10,000 yung pangayo. May ginang yung 5,000 ra. Matag-adlaw, sabi ko, bisita. Tapos, matag-bisita pang yun kay, mutunga ka or dili. Bayad yun na. Tanaka-advance, pag yun na siya 3 months. Whatsa? Sabi, gipangwartaan ka ni mama ba? Mama, oy. Ay, pasailog, yung gusto ko mama kasi mama, dati mo nang budol-budol, gang. Mama ko na yung gipa-eskwila sa amo sa high school, sa college. Wala niya pakinabuhi ang naging budol-budol, gang, ragyod. Pasailuag yung gayo mo na ginayan na andan nga ako source of income mo nang kahantong karon na padala niya pero kabalaka wala na ginako na madalag yun ron. Pasailuag yung gayo. O pasailuag po ko sa kamera nga masigig tumba-tumba oy. Pampulihan ro gyud ako nito.
Sige na lang. Okay raman po nga magulat ko diri. Basta at least si Tricia Michelle Halagat naghatag og naghatag og 45 stars. Ako mo agwanta man ko diri nga gilamok-lamukan ko ba, at least si whatever an hihatag po og 50 stars. Diba kanang ingana ba nga mga klase nga mga tao makalipay lang po siya ko, balag dugay lang kung magulat-hulat ani. Muna nga daghang gid kayo nga kon. Nga na. Kabalo bitaw ka. Naman di magiging mo surrender, uy. Anto manggug karon, grabe manggugabon akong trauma god sa akong mga past relationship. Una yung anang naitabo. Kasabot mong na. Pero, ay kabala ka. Kung sa manggali, aniya, ako willing yung gay ko yun. Kaya ako, biktima sa gyud karon sa kwan. Biktima man sa gyud ko sa kipasakitan gyapon. Muna makasabot ko sa imo ha. Pero ay kabala ka. Tungod niya na akong gusto ipakita sa imo nga kaniya ko tinudan na isa. Nga dili sa ni siya basta-basta lang binuang. Akong gusto ipakita sa imo nga ay kung mapugod ko nimo. Naoy. Hadlok mangyug ko nga masakitan ba. Ay kabala ka. Pasakitan ta ka, pero panguman sa pasakit, malamian ra po ka. Ikaw bastusan ka. Isa pa na. Muna di ko ganahan na kay mga lalaki karon sus. Mura ginay apas nila ba. Panguman matilawan tawa na dayon. Ay, grabe po. Ano man dahi, kung mayon ko nga sugton ta ka karon, I'm sure, gusto nimo tirahon din ko ba? Hug us! So, ano yung ana mo ginay mong unahon? Ay, di mo gutang lalaki nga na. If I know. Sultian ta kadaan ha. Kung magkarelasyon manggaling ta, sus! Di gyud ko magpatira dayon diritso. O, saman, makahulat ka. Mayon ko nga dili gyud ko. Kaya di ko gusto nga masayop na sad ko. Maboros unya na pug ko. Tabiyaan na pug ko. Be, Be. Di ba? Oh, sige. Kung unay mong gusto, sige, dili. May problema po na sa ako, eh. Basta, ako, di ko ganahan, ha? Kung makauyab manggaling ko, if ever lang, kung sugton manggaling ta ka, sorry yung gayo. Pero, no sex. Sugot ka na. Oh. Wala yun. Wala. Pag sure, kaya ka. Kaya lagi. Sa tinod, nga imo na siyang gisugot, day? Oo. Gisugot na ako siya, pero nami kondisyon, ma. Uy, ano siya po na nga kondisyon? Una mong kondisyon, bawasan na niya ang 5,000 ni mo, 2,500 na lang. Ay, bantog ra. Bantog ra nga 2,500 rin yatag sa ako gabi. Ano, man siyang gig nga, lana? Uy, ma, busan na kay ka, ma, ha? Imo pa kayo pagmino 10,000, tapos 5,000, tapos nag-advance pa kayo pila ka bulan. Bagal mo na mo, ay! Ikaw nga bagal, imo kaya ko nang gidalan mo pagkabudol-budol mo mo, ha? Ay, grabe sa kay kada. May nalang na kay makatabang sa atong mga bayron nun og groceries. Ta nag-order para bago ko ato sa Shopee og bagong panty. Taon niya, moabot ra ba daw og ma sa Ninja Van? Tapos sabi na ako na pagbayad nun nga 2,500 pa man nga ang akong gipalit nga panty bali 8,000 ra ba? Wow! May pakamalaki bagong panty. Kung magilis-gilis mga panty mga wala may muli-li ana. Oy, sa imong pagtanaw. Rin na sa nga sunod bulan na ang bawas. Kaya nag-order na ba ko atong 11-11 na karon pa mga buwan na akong order. Pandamay na ni. Mao na ang giingon, ma. O lagi na ba? Ako lang si tapal anabing. Ano mamalit ko yung
Ay, gusto mo ko kumotesting anang tibak. Kay gilok daw, kay nagilok. Uy, maayo pag anak ma. Kanang tibak yun na maayo kay kung mangutot ka, matunga imong utot. Kung makaigit ka, madiretso sa imong sayal ma. Wow, ba di ay, gay? Gusto lang kumotesting. Nice! Sama ko mo, ay. Tapos din, isugot po sa day. Nga wala gay, why ana, why kuan? Why sex? Eh di sugot man siya, yung mga why sex, man siya nga oo daw. Alas, mau ba? Mau ba? Mau galing. Naud sa mga kaoy. Sige. Kung mo manggaling na, makaya mangyag ka. Ay sas, makaya lagi, oy. Sus, gano'n mo, hindi makaya. Nga kung di makaya, oy. Basta kay sabot mi, wag yun, sex, wala, yun. Kasama ko ba na yung camera? Ala, uy! Wala, paspasa kay 4 months naman di ay tano. Ala, 4 months na gyud ta. Mo, gyud, 4 months na. Happy mansari. Ala, uy, kala Ay, kalami na to eh. Ako sa balas sa gabi. Palo ka sa gabi. Tulog ni mong mama. Ikaw sa mo, kikik ha? Sige na, palo ka sa gabi. Oy! Nanguot ka! Love. Kanang kabalo naman kalab na kabalo naman kalab na 4 months na ta, di ba? O dayon basi kanang you know na. Oy. Adyo lang ha. Ano yung iniisip mo ha? May masamang balak ka. Yun? Oy, nagsabot baya ta ha? Ingon baya ka nga kuan. No, no sex. Ay, grabe, sa 4 months? Ang time lang ba? Uy, nagsabot na beta. Samo kay ka Andres ha. Nagsabot na beta Andres. Ingon na baya ka Andres nga dili. Di ba niyong ko? No it is, no it isn't. One time lang ba? Sino dali yan mga kanina? Kadyo lang nga kay naibata ni Sulo. Ito sa siyang pagawa. Andres, samok bang? Dili lagyan. Nagsabot na ba yata Andres? Nga dili yun. Labi ba yun? Labi eh. Sabi sa 4 months, nakita mini mo nagagwanta ko. Tadi paluwag yapong kamusalig. Isaling man ko sa imo ha. Pero di ba nakablo na ba ka sa akong story nga kakahadlo galing ko. What if maburos ko? What if ana? Tapos mako ana. O na po gana. Taon sa. Tapos pasagdan na po taga. Biyaan na po taga. Ana na po lugar. Samok ba nga klase ah. Samok kay ka. Andres, nagsabot na ba yata? Samok kay ka ha? Sino na bi? Bugat na kayo nino. Okay na ginawa release ba? Ganun. Kapoy na kayo si kinamot. Hawi na kayo akong kamot no. Uy, ba ni mo ha?
Sino ba one time lang ba? Samok ba? Andres? Sa ba Andres? Sino ba? Andres. Ayaw ba? Andres. Ay, lamihan ni mo eh. Andres, ano mong kamot? Asa mo kamot? Oh. Wala mali ka naman tilagi. Kuan lang, wala di ko kapanti. Ala, uy, wala di ko kapanti di ay. Nangandam ka no. Uy, wala no, nakalimot lang yung ko mamanti. Wow, ayaw sana eh. Uy, bagong shave, burag upaw. Samo kay ka, Andres. Andres ba? Sige na. Ayun na pagpalag niya. Sige na. Andres, ayaw lang Andres. Andres. Oh my God, Andres. Oh, gabasa naman lagi ni. Hita na, hita. Oh, hita pa rin eh. Andres. Oh. Andres. Inahinaya. Andres. Nakunsa mo? Ma? Nakunsa mo? Wala man, ma? Oh, mama. Sa'yo nakatulog. Oh, alas 7 pa man. Nakatulog, ipasyat na ko og fighter 50. Abi nag-ordinaryo ra nakatulog, nagnganga. Pag sure ba? Lagi. Natulog na. Dawi. Giwaswasan na ni mo na daan. Ikaw ba? Ikaw bitang. Bastusan di kaya na yung mong Sige, giwaswasan daan. Mabi na yung mong kinaha. Mabi na yung paborito ni mo. Siguro sa dabi nga. Tulog na si mama. Tulog na yung mama. Tulog na lagi. Hubog kayo. Bali, 2 ka karton ang yung giinom. Nagmaoy na. Nagsigit-singgit siyang pangalan sa mga ex. Mau ba? Alam na sa magmaoy. Magsigit-singgit sa siyang mga ex. Pangalan sa mga ex. Lobi. Duman din ako. Singgit sa yun siyang Emilio, Aguinaldo, Apolinario, Jose, mo di ay. Isa po din sa mga babae ni Jose Rizal. Mau ba? Oo, naman na magmaoy siya. Singgit. Ako lang kakuratan, nasinggit niya pati ang pangalan si mong papa. Hoy! Pag-ilom niya, Bi? Mau na. Uy, Andres. Oh. Sure ba yung kang love ko ni mo? Ay, nanasagtani ba? Love lagi? Sure yun. Lagi. Sige na, bika na. Sige na. Wow, ang bango. Kadyod lang. Isirado sa nako. Sa bahay, sa problema. Sure yung kang love ko ni mo. Love galing ta ka. Promise. Pakaslan galing ta ka. Tanan akong buhaton para si mo. Ibika na dali. Wow. Pagka the best. Hamis. Kadula ko sa isirado balik. Ang sarap mong board. Wati ko maburos ko, Bi. Basig imo kong biyaan, ha? Ay, kabala ka. Gisaad na ako sa mga simbahan ng kaso na may tabo ni mo. Di ka mo... Ay, perfect ka. Ibi ka na balik, Sina. Wow. Ganahan ko sa kumot. Ganahan ko sa bawak. Ay, kasara.
Bantay kay kauno na ako sa nguyupon. Be. Ay, kabugnaw ba? Ay, ginoo ko. Diyan na ako lang. Ako. Kadyo lang siyang tilapan ko na. Kadyo lang ako sa isirado ba? Saan naman po? Bantay, biyag yun nga. Sure ka nga pakaslan ko nimo? Pakaslan lagi ta ka? Kung pakaslan galing ko nimo, sigurado nga ang host sa reception si Bernie Bitok-Bitok ha. Kaya ganahan ko niya kay may isa mag-joke-joke sa mga reception. Tapos basta siya galing mag-host kay hapsay daw ang panag-uban sa kuan. Kanang kuan kaminyoon. O sige. Mahal man daw na siya. Pwede na to hangyo niyang talent piya na? Nadili daw pwede kay kumuhangyo daw kasi ang talent pi. Pangit daw ang inyong relasyon, inyong kaminyoon. Ha? Mo ba? Sige, pangitaw na sina. Ibika na ba kay bugat na kayo. Ugoy, gino ko nagbasa-basa naman eh. Ready na? Pagdali ba? Iwas-wasan, may ginako na ba? Oh my God. So mani, oy, ba't makagas ko ba diving? Oh my God. Day, asa ka, Day? Ay, Day? Nasa man ka? Hala, kabulog yung kuan, ibasay nga ni galing ang mga eksena, makita gina ko ni teleserye. Buros ka, Day? Day, kabulog yung kuan nga ni. Basta nga nga mga eksena sa buntag sa'yo tapos magsuka-suka, buros ko na. Istoryahe ko, Day. Buros ka, Day? Ma, nganong imo mang giabay ng bahog sa iro maog atong dinungag man? Nakaon na ako ma ang kuan mabahog ma. Pandamay ka magiluod ko. Ay, pasensya kayo. O may nakaon ni mo ang bahog. Maog yun, mapitiluura. Nakaon akong bahog sa buka kayo ni Mawaway. Ay, salamat. Habi na kong buros ka, Day. Gusto ba ko iburos, maoy? Pero, doon na ba ako kabulan, wak gidugo, ma? Konsa? Oo, ma. Tapos, mga pako. Mga kuan na pun ma. Mga usa ka semana na pun na nagparamdam sa ako si Andres. Say, pasabot ni mo. Mabugo ka, di ka kasabot. Ingon ko duha na kabulaw ako gidugo. Tapos usa ko si man wala mag-text. Ano mo yung unsa imong pasabot na ako ma. Nga humang ko niya natirahan ma. Wala siya nagparamdam na ako ma. Uli na siya masay ma. Uli na ako ma. Uli na ako. Puros na siya ako ma.
Grabe yung comment, puro mo haha, nimal, haha, yawa, uy. Balag si mo katawa na, share sa mong stars. Mao na ron, ang problema. Tita B. Nawala na po si Andres. Ug moto. Boros na sag ko. Agay. Sakit kayo. Paita, no? Daghang salamat kang Steve Francis o Glycel Joy sa 50 stars. Thank you. Sa tanan mga nag-comment, salamat. Shout out sa tabi. Hello dia kang Glenda Galarpi Kapin, Cynthia Baras-Baras, Marmil Goma. Hello sa inyo tanan dia, salamat kayo. And also, kadagan ba ni? Whatever Tricia Michal Halagat, Christian Rubin Aragos, Ren Pizarro Suarez, Brad Mustabrad, Janice De La Torre de Bosora, hello, Shishela, Steve Francis, sino pa? Tita, Huyupi. Grabing huyop, murag bagyo. Hello sa inyo tanan dia, salamat ko. Uy, kung asa man mo nagtanaw ha. Hopefully magsugod ko mga mas earlier pa mga gala. Kaya again, madunggan na ta sa uban mga radio station all over Mindanao. Okay, salamat kayo sa inyo ha, mga higala ha. Salamat kayo. Melody Apolinar, hello. John Michael, Janice De La Torre de Bosora. Salamat. And again, kung namoy mga community radio da sa inyong area, namoy kaila, o pwede na to na may mong partner. E basig karon semana o sunod semana ato na ning imon gyud 1 to 3 PM una po tay gabi na Tita B. Pampa-good vibes lang labi na karon sa panahon sa pandemic, labi na karon na sa mga opisina namo sa Lagyo, mo ni atong gabuhaton para lang sa inyo makatag og kalingawan. Okay? So syempre nga niya kung tingog parang nagpaluy-luy para kamusan mo hata din mo og stars. Suporta ka nako. Salamat dito kay sa inyo ha. Thank you kayo sa inyo kung asa man. Paul Kills, Idol Bernie, salamat brother. Basi wa pa mo naka-like sa akong Bitok-Bitok University, paki-like, paki-follow. Napog ko Instagram, basi wa pa mo naka-follow sa Conboard. Naminaw mi diri sa Cabalian, Southern Leyte. Southern Leyte, hello sa tanan dia. Awag diapon sa Iligan City. Sabay community radio da sa Iligan City. Langging, Talisik, Takan, paki-share ni siya. Hopefully, sabay oras dapat ko magsugod. Alauna, alas 2, alas 3. Alauna. Para mas bibo. Sabay mo mamina umanong paniuto pa yung trabaho. Mga naka-headset ba mo diya? Basig burang mugbuang nagkatawa-katawa din naka-headset ha. Dagan salamat sa inyo sa mga nakatago stars. Thank you very much. Oga, sa atong letter sender nga si Ruby Ann. O sa inyong tanan mga girls, paminaw mo. O bitong nauso ng pagpanguyab ka ng courting para mailan nimo ang tao or di ba kanang person na ngayon ninyo mo nang it's really important. Importante gyud kaayo kanang inyo yung ilailahon sa before mo mubika. Ila sa before mubika. Kaya dawato na tong kamaturan nga majority sa mga ayaw gin mo pagdahom kamo mga babae. Ayaw gin mo pagdahom nga ang lalaki manguyab ninyo para ampuan lang mo. Bisa pag mo dinay ng mga lalaki dia, pero ang lalaki nanguyab yun na makipagrelasyon kay para mo tira gina ninyo. Ay na ninyo na kung dili siya magunaw na ang mutira nimo, wala siya mali sana, bayot na. Bayot na. So normal gina nga, medyo inganag yun na gina sila pag nanasa mo nang nanguyab sa ninyo. Ayaw mo pag yun na nga, uyab-uyab lang pero wala gimistake, ayaw mo pag na nga ang lalaki, dili ginoo ko. Ay na mo pagpakatanga. Naginay nga na. Now, that's why, number 1, ilailani yung tarong. Tanawa ang background. If na time, ipabisita sa balay. That's why, importante yun nga mabisita sa balay, mato dito. Then number 3, if ever mo mo sa punto ng mga pagtugs niya nga, ligwat-ligwat na may gala, magtagbo ng duha ka bungoton, walang importante diya dayon nga
please, safety first before you open. May mani mga lalaki, kay pahuman og tanom sa muhon, mula ka raman dayon. Kamu mga girls, importante, that's your body, that's your life. That will destroy you if you guys are not prepared. Diba? Kung maburos mo og kalit, uban pa. Okay? So, kamu mga girls, again, ako ning balik-balikon. Number 1, ayaw mo pagunahuna nga lalaki, manguyab ninyo para dili mo hilabtan. Kung kanam gali ang unahuna, bayot ng lakihan na. Manguyab yun na nimo, kaya naginay pagnanasan nimo. Okay? Number 2, ilailahag tarong ang lalaki, as fast as possible, no, ilaylay ang family, kung siya mo bisita pa po sa inyo, kaya tinuod po na lalaki, mas dako ang percentage, di po ko tanan, but mas dako ang percentage nga seryosong lalaki kung willing mo atubang sa imong pamilya. Okay? Number 2 sana siya. And number 3, if ever manggaling nga moabot na gyud sa managtagbo sa duha ka bunguton, paminaw og tarong, moabot man gyud galing mo ana. Safety first before you open. Okay? Ana gyud dapat. Safety, kung na pamoy karayo gyud kay kamo mga girls, once maburos na galing mo, maana medyo lisod na gid may gala na basta lagi, no? Dako na kayong changes ana. Sayang inyong mga sayang inyong mga kaugmaon, inyong mga future uban pa. Ayaw mo padala ng mga chest mess sa inyong mga biochems na magyuningo na, ay kabalaka, wala din ito. Okay? Please, pakishare ani nga live, pakishare ani nga video. Salamat sa intanan. See you. Sige, 1 to 3 p.m. ta ha, kung di lang yun. Dagan lang yun ko igihan si kaso karon nag-upgrade ako sa akong mga gamit. Pati kaning kong mic, kung ibalik yun, ako na ipasunog ako nito. Salamat sa inyong tanan. I love you all. Please follow me, Bitok Bitok University, sa akong fan page, akong YouTube, Bitok Bitok University, o akong Instagram, Bernie Bitok 2. Ingat mo tanan. Bye!